ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ning ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas. Okay, sige hapon no, ang magauban nato din sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, usab si kasamang Tax Ilumba, usab sa gawas si Iksoong Gion Ilumbaring, o usab si Rinaldo Cuenca. O huban na sa nangulo nato no dinhi sa istasyon, ang atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager Edgar Gumo, uban na sa mga radyoman nga iyang mga kauban dinhi din lang nako hinganlan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 27 sa bulan sa Enero tuig 2019. Mayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon no kanatong tanan. Okay, diretso din ta sa atong ikaalagad dinyo sa atong segment karon sa tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Inyong namatikdan nga ang atong pagtuo sa Katoliko nga atong gihimo nga abyan ang mga santos o bayani sa atong pagtuo. Sa atong pagtuo kini biblikal o dili kini dautan. Apan dunay mga tawo nga himuo nila ning dautan. Usa na sa katumanan sa gihisgutan ni Isayas sa Kapitulo 5, versikulo 20 nga moabot ang panahon nga ang bulok nga itom himuong puti sa uban o ang puti himuong itom. Ang buot ipasabot, balihon. Ang insakto himuong sayop o ang sayop maoy himuong insakto. Unsa man pananglit ang atong gibasihan nga mga santos, pwede kayo nato himuong abyan, pwede gihapon natong duulon o sangpiton. Bisan pagani sa daang tugon atong ipahinumdum kaninyo ang giasoy sa Job 42:8, no?
Job 42:8 kung wa ko masayop sa pagpugnit sa maong teksto, adunay tulo ka tawo nga makasasala nga nidiretso og ampo sa Dios. Nidiretso sila og ampo sa Dios pero wala dawata sa Dios. Ang ilang pagampo tungod kay matud pa sa Dios. Ngadto kanila, dili ako mudawat sa inyong gipangayo tungod kay kamo wala magbuhat sa matarong. Atua si Job mo'y paampua alang ganinyo, kay siya akong pagadawaton, kay siya nagbuhat man sumatarong o sa akong kabubuton. So atong nakita sa Biblia na apagani sa daang kasabutan, sa karaan pa nga panahon, wala na idili sa Ginoo ng himuon natong abyan ang mga balaang tao nga adunay impluwensya sa Dios. Ang Diyos mismo maoy gamando, gasugo, no? Gatudlo nila kung unsay ilang buhaton, no? Kay makasasala man sila. Dili man dunggon sa Diyos ang ilang ipangayo tungod kay may lang sila mangayo o niya dili sila mabuhat sa kagustuhan sa Diyos. Pero wala insigida nga gisalikway sila sa Diyos. Gitudluan sila kung sa ilang buhaton. Giingnan sila sa Diyos. Adua si Job mo'y pahalara o paampua alang ganinyo kay siya akong pagadawaton kay nagbuhat man siya matarong. Og nakasiguro ta nga kana nga pagtuo wala kana giwala sa bag-ong kasabutan tungod kay sumala sa Santiago 5:16 nag-ingon si Santiago o si James nga ang pag-ampo sa taong balaan dako og kahimuan. So nagpasabot nga mudangop ta kanila tungod kay ang ilang pag-ampo dako man og kahimuan. So magkatabang sila kanato. Adunay hinangutana nga Veritas, nga naman nga sa inyong pagdangup kanila, bisan nga patay na gani sila, mahimo man nga makatabang sila sa buhi pa, pero kung patay na sila, dili na sila makatabang. Kay ang patay, wa na may kahibaw, di naman makasulti. O, nganong mo, sangpit pa mada kanila nga di naman sila kadungog sa atong mga paghangyo kanila. Now, sa Biblia, mga tinahod nga tigpaminaw, wala kita'y mabasa nga ang mga santos patay. Oh, okay. Timanan lang nato nga ang wages of sin, ang kabayranan sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ya, duha man ni kaklase pong paghulagway sa kamatayon, kanang physical death o spiritual death. Now, kitang tanan mahimong mo sinati gyud og physical death, mamatarong ka o dili, di ba? Kay si Kristo gani bisan walay sala namatay, nagpakamatay alang kanato. Nya kanang physical death muna ang mamatay ka, ilubong ka adto ka sulubnganan, no? Pero kanang spiritual death, bisan pa og buhi pa ka sa lawas, pero kung naglunang ka sa kasalanan, isipon ka nga patay. Isipon ka nga patay spiritually. Ang grasya sa Diyos mo antihay mo, muhalin, muhawa di mo, biya kanimo. So bisan pag buhi ka, isipon ka nga patay spiritually. Buhi ka sa lawas, pero isipon ka nga patay spiritually. Muna gitawag og spiritual death. Spiritual death. Now, ang mga santos God, ang mga maayog panig-ingnan, mahimong physically dead sila, pero spiritually they are not dead. Tuwa tayo mabasa sa Biblia nga sa espiritu patay ang mga santos. So, dili patay sila spiritually kay nagtuman man sila sa kabubuton sa Diyos. So, asa man sila, no? Gihulagway diha sa pinadayag sa 9 hangtod sa 10 nga gihulagway diha ang mga martir gali na, no? Katong gipatay tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Di ba? Mga martir diha sa pinadayag sa 9 hangtod sa 10 nag-istorya. Nakikistorya sa Diyos, doon na sila ipamulong nga sa Diyos. So, nagpasabot nga conscious sila sa espiritu. Muna, gitawag na ito ang ilang kalag. Nga, atuwa na dito sa langit.
So kay makaistorya sila sa ato pa magkatabang sila nato dito sa langit. Sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 22 hangtod 23, basahan ninyo ang inyong mga Biblia kung diskumpiyado mo. Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 22 hangtod sa 24. Bisag diha lang 23. Diha gitudlo diha sa Book of Hebrews nga ang dangpanan dito sa langit to upat na kabuok diha, no? Wala idili sa Dios nga mudangop ta sa mga anghel, no? Kaniya sa Ginoo o sa mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na mo man ang mga santos. So kita mga Katoliko, wala ta masayop sa atong pagtuo kanang gitawag na Communion of Saints, tinabangay sa mga santos. Atong na-explicar na napaliwanag sa miagi na tong Sibya ang 1 Timoteo 2:5 nga sagad kayong gamiton sa ato mga igsuog na himulag sa ilang pagsaway anang pagpataliwala sa mga santos kay si Kristo ramang kuno ang bugtong tigpataliwala, no? Ilang giisip ka na nga sayop kung mo dangup ta sa mga santos kay gidaghan naman kuno nato ang tigpataliwala, no? Di ba ato lang ilabas gamay ang atong naisgutan na alang sa mga bag-ong listener nga ang buti pasabot anang usara ka tigpataliwala diya sa unang Timoteo 2:5. Referido ka na sa pagpataliwala sa bag-ong kasabutan. Bag-ong kasabutan. Mahimong sa una, sa daang kasabutan, i-attribute nato ni Moses ang pagpataliwala, no? Sa daang kasabutan. Kay dito gipadayag sa Dios, pinaagi niya ang balaod. Di ba? So mao na nga mahimong ingno nato nga si Moses mao ang mediator sa daang kasabutan, daang sugo. Pero sa bag-ong kasabutan ang mediator si Jesus Christ ra. Di ba naa sa Book of Hebrews Kapitulo 1 versikulo 1 hangtod sa 2 sa karaan kuno sa daang panahon ang Dios nakig-istorya pinaagi sa mga propeta, no? Mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw buot ipasabot sa bag-ong kasabutan ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. So si Kristo ang gipasabot niya ang only mediator sa bag-ong kasabutan. Pero diha sa pagampo, sa pagsangyaw, gipaambit sa Dios kanang buhat sa pagka-mediator o kanang pagsangyaw. Kaya wala man si Kristo maghinakog anang pagbuhat sa pagpataliwala nga pagsangyaw o kanang iampo nato atong isikataw. Pagpataliwala man na, di ba? Hinumdum ko sa katong dito ko sa Victoria Homes ni Anto, dito pa Biga Puyo, nga diin nagkanda kog Bible study. Nga di ang gi-explain nako sa maong padimay kanang intercession of saints nga dili na dautan. Akong giingnan tong di lang nako hinganlan, no, to respect maputa mananghid katong tagbalay dito nga anibalhin nas born again, no. Ako siyang giingnan nga sis, so babae man to, no, sister, no. Masabtan nimo siguro kining among pagtulunan mahitungod sa intercession of saints, no. Parehas ni pananglit ikaw, no. Ikaw nagampo ka sa Dios o nagampo ka sa Ginoo nga mahuwasan sa hilanat, no. Init kayo imong anak gihilantan, nagampo ka sa Dios, nagampo ka sa Ginoo nga mahuwasan unta imong anak maayo gikan sa iyang hilanat, no. O dayon gidungog ka sa Dios. Unsa may imong gibuhat, no? Timan nga ang imong gipanghayo sa Dios dili para sa imong kaugalingon kundi para sa kaayuhan sa imong anak. Di ba na nagpataliwala ka nga ang imong pagampo naghangyo ka sa Ginoo nga maayo siya sa iyang hilanat, no? Mahuwasan siya gidungog sa Ginoo. Di ba nakapataliwala ka kay pinaagi sa imong pagampo na ayo imong anak. So nakamediate ka. So ingon ana, ang mga santos makapataliwala na pinagi sa pagampo o kung buhi pa sila diri sa yuta. Kay pananglit si San Pablo, no? Sa 1 Corinto 9:22 nag-ingon siya nga sa mga mahuyang but pasabot niya sa mga Hudiyo nagpakahudiyo ko aron lang makabig o maluwas ko usab sila. Na sa 1 Corinto 9:22 usara may mangluluwas si Kristo raman pero nganong nakalitok si Pablo anang mga pulunga nga siya makaluwas pod. Dili ingon nga nangilog si Pablo sa pagkabugtong manluluwa si Kristo kay dili gyud siya kaawat sa gibuhat ni Kristo nga ang iyang kamatayon kabayranan sa tanan natong mga sala.
Sumaw na nga, diha sa buhat sa pagsangyaw, pagpatiliwala man na, buhat sa pagampo, mag-inampuay ta sa usag-usa, mahimo nato na tanan, no? Gipahinumdum lang po nato, no? Katong gikutlo nato sa miaging Sibya nato sa 1 Timoteo 2:1, no? Nga nag-ingon si Pablo nga ang mga pagpataliwala pagahimuon sa tanang tao. So tanang tao pagali dili lang kay gi-specific sa mga santos lang. O pero ang kana gyung paghulagway gyud, no, unsang bersikulo sa Biblia nga unsa kaayo maduol nato sa langit o masangpit nato sa langit, kana ra gyud basa lang gyud tag Hebrehanon 12:22 hangtod 23 hangtod 24 nga ang maduol nato sa langit mao nang upat: ang Dios, ang mga anghel, si Jesus Christ ug mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na mao na mga santo sa langit. So, mahimong physically patay na mga santos kay wala pa may resurrection. No? Pero spiritually, they are buhi dito sa langit. Diya gali sa gipadayag 5:8, gihulagway nga ang atong mga pagampo diri sa kalibutan, nitabang sila, ingon nga insinso. Kay kanang insinso, god simbolo man sa mga pagampo. Ang insinso, gihatod, gitugyan, sa mga sa katong 24 elders nga nagsimbolo sa mga santo sa langit, ilang gihatod ngadto ni Kristo. So nagtabang sila og hatod sa atong mga pagampo ngadto sa Ginoo. So but pasabot, alert sila, gitagaan sila gahom, giauthorize sila sa Dios nga makadungog di ay makahibalo sa atong mga yango diri sa yuta. Okay, aware man sila sa atong mga pagampo. So, mayon sila nga dili makatabang kay wa sila kahibalo kung si atong mga unsay nahitabo nato diri sa yuta, dili na mao kay nakagitagaan sila sa Dios ni anang awareness, no, para pod ma-practice nila kanang maipakita sa Dios ang iyang gibuhat ba nga kung kita malangit na adunay trait o kinaiya sa Dios nga mamana na to. Mamana na to, no, kanang makahibaluta sa unsay yango unsay mga nahitabo sa kalibutan. Di ba wala na aghikaw sa Dios kay kung gantihan guta sa Dios, no? Kung gantihan guta sa Dios, no, apil na sa kana bang glory sa mga santo sa langit nga makatabang gid sila nato kay makakita sila diri unsay atong kabutang diri sa yuta, no? Ug ako pa nang explain og ayo, now di na ko makaisgot pa sa dapat akong isgutan usab karon nga akong giuna-una. Okay, mga tinahod ng ating paminaw, nga naman kita mga Katoliko ang atong sangpit sa mga santos, giapil man nato sila pasidungog. No? Sa timaw niya sa pista, no, kung pista gyud atong topic, ato nang madiscuss pag-ayo. No? Sa Biblia, gitudlo nga ang mga balaang tao pasidunggan. So, ato silang gipasidunggan. Unya, usa sa buhat sa pagpasidungog mao nang paggama na to og mga adlaw para nila kanang gitawag og kapistahan kasaulugan, no? Mo na mga bag-o natong pista. Katong karaang pista gipasabot ni Pablo sa Colosas 2:14-17 gitapos, no? Katong mga ceremonial observance sa daang kasabutan. Pagka abot na sa bag-ong kasabutan, pwede makahimo og mga bag-ong kasaulugan tungod sa gahom nga gihatag po ni Kristo sa iyang simbahan. Kanang sa Mateo 18:18 katong nag-ingon si Kristo sa unang mga pari, no, ang mga apostol, unang mga pari sa bagong kasabutan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kay gitapos naman tong mga daang kasabutan nga mga ceremonial practices, so sa bag-ong kasabutan pwede maghimo pod og mga bag-ong kasaulugan o mga bag-ong practices ang New Covenant people of God, no? Kay kung dili pwede makahimo ang simbahan og mga bag-ong kasaulugan,
Unsaon pagkatuman anang gihatag nga gahom sa Ginoo sa unang mga gitahasa niya ang mga apostol. Nasa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Nya naamang gali example nga gigamit yun na sa mga lidera sa simbahan kanang gahuma. Diya sa buhat 16:4, giingon sa buhat 16:4 nga nagkatigom sila mga kadagkuan sa simbahan unya ila kining nagdesisyon sila naghimo silag mga lagda unya ilang gipatuman sa mga magtutuo. Buhat 16:4 mo nay prueba nga ang mga council kanang mga tigom ba unsay mga desisyon ana aprubahan sa langit, di ba, mga tinahod nga di ba minaw. Nya moingon ta nga ang mga apostoles ra may gitagaan anang gahuma. No, ang gahom sa mga apostoles mapasa sa mga sumusunod. Ang ilang mga successor maon na mga obispo para sa baan ang gahom sa presidente. Ang iyang gahom mapasa sa musunod niyang presidente. Now, historically, ang mga obispo man ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles kay nasa buhat 1:20 giklaro mangalina kanang kapuli o successor sa apostol sa King James Version ang katungdanan gitawag og bishopric, no, karaan nga termino sa bishop nga pulong, no, bishopric, no, bishop, di ba? Ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, sumapasa kanila ang gahom. Gani dunay example mga tinahod nga tigpaminaw nga dili lang kay Katoliko ang nagtuo sa mga hukom sa konsilyo o meeting, no, sa mga kadagkuan sa simbahan. Kana daing paghukom pila ka basahon ang daang kasabutan o bag-ong kasabutan. Sa panahon sa mga apostolis, wala pa sila nagdeklara, wala pa sila mag-canonize, pila yun ang official ihap sa mga libro sa daan o bag-ong kasabutan. Now, kanus aman, no, naghimo ang iglesia, no? Bisan pag bali-balihon ng unang council sa iglesia, sa Council of Jerusalem, wala pa sila magdeklara. No? Pila kabasahon ang linamdagan sa Espiritu Santo, di ba? Wala pa sila magdeklara. Ang nagdeklara na ang ilan ng mga sumusunod, maunang mga obispo. No? Niadtong Council of Hippo 393, no, 393 AD o Council of Carthage 397 AD. Ni anang mga konselyuha gideklara pila kabasahon ang daang kasabutan ug bagong kasabutan. Unya nituo manggani ang mga Protestante. Oh, example kana lang New Testament kay wala tay sungi ana parehas tag ihap 27 ra ka libro, no? Kay sa daan medyo dunay diferensya, di ba? Sa bagong tugon lang. Kanang deklarasyon sa mga obispong Katoliko nga 27 ra ka libro ang bagong kasabutan. Nituo ba sila ana? Nituo ang mga Sabadista, ang mga born again, mga Protestante, Iglesia ni Cristo, tanan-tanan sila nituo nga ang New Testament 27 books lang. Na kinsa may gahukom ana mga obispong Katoliko? Kay panahon sa mga apostoles, wala pa sila magdeklara pila kabasahon ang bagong kasabutan. Basaha ragod ng bali-baliha ragog basa ng Jerusalem Council sa Acts 15 nga wala pa man sila gadeklara anang panahon na. Sumauna nga para nako ang mga Katoliko nga faithful mao gyud tinuod gyud nagsunod sa kamatuoran. Ngano man kay walay official council sa iglesia nga gi-reject sa Katoliko. Kay sa ubang religion ang gusto ra man nila ilang dawaton. Tuo sila atong deklarasyon nga 27 ka libro, deklarasyon man to sa Katoliko, pero ang ubang mga council di sila motuo para sa anang pag-dogmatize anang transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa 7th day of the week ngadto sa unang adlaw semana, no, sa Council of Laodicea. Ni antong 363 AD di sila motuo ana kay gama ra kuno sa Katoliko, gama ra bitaw. Pero timan nga ang simbahan dunay gahom sa paghimo ana ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unya kana pong temporal restriction nga gidili ang pagkaon sa dugo, ceremonial kuan man na, practice o observance man na sa mga Hudiyo niadto. Sa Council of Jerusalem gidili pa na sa unang mga kadagkuan sa iglesia, no? In respect sa Jewish law. Pero sa Acts, sa Marcos 7, pamalandong sa mga obispo, wala na magtudlo si Kristo ana. Sa to pa sa Christian teaching, dili na naapil. Mao nang sa Council of Florence, 1400 kapin gi-abrogate na, no?
Kay na lagi gahom ang simbahan, binding and loosing. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa ato pa, kadtong Council of Florence nga gitugtan na mukaon og dugo, valid to. Kay klaro man ang gahom, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Dili tanang balao, dili mausob. Ang mga mura lolang dili na mausob kay common man na. Natural man na. Pras anang di ka mangawat, dili ka magsaksig bakak sa imong isig katao. Pero kanang kaon, dili na. Wanay apil sa New Covenant teaching. No? Labi na kung basahon ng Roma 14 nga ang pagkaon walay apil na sa iging harian sa Diyos sa bagong kasabutan. Wala ko igong panahon. Okay. Now, atangin ninyo sunod po pa Domingo po pohon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, ang kadagkuan po nato dinhi sa Diocese of Dipolog, pinanguluan sa atong obispo, sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN